Kung OBR si Bebe, pwede po ba i-OBR si si Kabit? Di lang magpasapon. O dili lang magbasapon. Nakasapon na ba kaso kadala pa? Kasapon na. Si baby. Nasap na naman si May Baby. pag-OBR. May bagong OBR. By the way, ako din si Mayor Dodong ay natas pagatpat para mag-interview o nga nung na-OBR ang mga riders. E dapat di Kabit para karon na content. Kauban ako ang Kamote Rider! Unta, makasakpan ang mga Kabit. Okay, nakapotan si mo. Makadagdag bagpogi points ang mahimong rider dili. Tanaw nimo. Oo, makadagdag points gapon siya. Napakaiyab ko ron wala. Ulo. Wala kay uyab? Seryoso? Ulo ito, uy. Oo. Kaluoy ba kayo? Joke lang. Sabi nimo, ideal rider nimo. Maayo mo drive, unsa ba? Yes. Maayo mo dala sa relasyon. Oo. Unsa kung OBR si Bebe, pwede pud ba i-OBR si Kabit? Tanaw nimo. Pwede. Pwede ra. Oo, pwede. Ano naman nga naman? Ay lang pasapon. Di lang masakwan. Di ba, na siya, kumbaga, rule number 11 sa mga lalaki. Ay gig angkon. Ay, angkon. Tumasapon. Okay, girls, dapat po na sa inyo ha. Makadagdag bagpugi points ang mahimong rider. Tanan ninyo duha. Dili. Nga naman. Ano man gawa? Sa may hanap din ninyo di ay ang motor o ang rider? Rider. Oh, ang rider. Balag na. Ay, bala na. Basta kay Ang rider. ang rider ang apas. What if jut si rider? Patay. Ay, di ata mag-leper sa performance. Sa motor na lang. Performance man madaog. Performance? Performance. Sudsad. Serious? Yes. Kung OBR si Bebe, pwede po ba i-OBR si Kabit? Ang official man god isa lang. Isa lang. So kung kabit, Unofficial. KBR siguro. Ano sabi nila KBR? Kabit backride. Pwede man siguro isakay. Pwede isakay. Backride sa tubangan lang siya masakay. Kung tawagan na? Official front. Official front rider. Ano kamote ang name sa inyong grupo nga pwede raman unta lutya, pwede balanghoy o ubi. Ano anong kamote man yun? Ano mo sa mindset sa tao? Kamote. Mga barumbado. Barumbado sa dalan. Unya di wala lesod mo kay may kanina bangga dia bulangoy rider. Lagi Diba? na bati sa kibabinahon. Oh, nya andan na sa tao karon kay kamote. Kay gusto na mo usabon na mo ang una-una sa tao nga ang kamote. Dili gid literal nga kuan salbay sa dalan. Tinuod ba ang ang mga OBR daw himuon daw mug tapalodo sa mga riders? Tapaludo ba? Ay kaya sa mag-ulan sa inyo tanan ng basa, dili padulong sa driver o Actually sa driver, mabasa man gani ang OBR pero mostly sa sa leg, sa bukton, pero sa driver tanan na pero dili ginahimong tapalodo si OBR. pagagabi. Pagkagabi. Asa mas importante sa imuha, si OBR o si Motmot? Kung matanggal, si Begoro. Si OBR na lang. Ang motor. Ang motor nga naman. Sa magyud. Latag yun niya ba? Motor guro. Motor na lang. Okay na amang good siya no. Dili sad. Ano na ay OBR permit ang mga riders pag mag joyride mo? Kanang OBR. Usa na yung OBR kay pang gasolina, pang picture. Muna siya purpose sa OBR. Abag-abag kumbaga. Pilion ka ikaw mo angkas o ikaw ang angkasan? Ako ang angkasan. Nga naman. Mas safe, Mas safe. Mahilig ba ka og angkas-angkas? dili ko gangkas. Ikaw mo angkasan jud. Ako gyud ang gangkasan. Pati pasakpan nimo si Bebe nga naay ka OBR lain. Unsay buhaton nimo? Ambot ako ba? Parang pananglitan lang ba makaano nakapuhon, makauyab nakapuhon o what if pasakpan nimo imuhang Bebe nimo nga naay ka OBR lain si buhaton nimo? Wala, siguro normal masyak kung kita ba. Babe, naong daw sana shock, be. Masyak ako pero wala okay. Tuloy, laban lang, move forward lang gyapon. Ano pero pag uli niya, suyakan yun ako na yung ligid. Tinood ba nga basta riders galinyahan og BB girls? Tinood ba? Tinood ba na o basin lang na kanang mga sabi-sabi lang ba? Dagan basta itsuraan daw. Kadagdag ba siya points? Sa ikaw as rider? Kasagara. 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 Pila na ba ka BB girls na na-attract sa imuha? Wala, ambot lang. Wala. Except kang OBR. No. Wala. Wala dyan sabihin si OBR? Kung OBR si BB, pwede ba i-OBR si Kabit? O sa ba? Dili pwede. Sa man si Kabit?
Kaya ano si kabit bay tinaguan na siya. Tinaguan. So dapat dili kita magpasapon. Sa official di siya magpasapon. Kita dito magpasapon. Sila ra sila. Sila. Oh, what if masakpan ka? Di ko masakpan kay may ako agad. Oh, binako di ka masakpan kay di ka mo angkon. Makadagdag bag points ang or makadagdag bag pogi points ang mahimong rider para sa imo ha. Oo. Bahalag pangit, basta lamig barog. Basta lamig. og motor. Lami og motor. Di na lang hubuan ng helmet. So asa ang gugma na sa motor? Nasa rides. Kung papiliun ka, ikaw ang muangkas or ikaw ang angkasan? Ako yung angkas. Nga naman. Anad ba kag angkas? Mas ganun ko ako mo-drive. Oh, mas galing ka mo drive. Oh my God. Sa motor. Sa motor. Oh, sa motor. Pila naman ka naka-drive? Sa motor. Kadagan no. Kadagan na. Yes. Sa kuan sa motor, kadagan na gyapon. Kadagan. Usahay pod, lami pod mo. Lahi pod Lami ka mo back ride? Oo, O lami ang back ridean? both. Kung papiliun mong duha girls, ano ba? Unsa bay mas okay sa inyo ha? Kamu ang muangkas or kamu ang angkasan? Kami ang angkas. Nga naman. Bet nimo, ikaw ra. I-bet lang na mo. Bet ninyong duha. Kamusta da itutong gihatod sundo nimo sa una? Naa pa ba o gibiyaan na ka? Naa, paman, Naa pa hangtod magyapon. karon muna ako misis. Ako na yung misis. Muna yung gihatod sundo nimo sa una. Pero wala pa ilabot tong gininay. Wala pa lagi. Nakagalidagan sa una. Agoy, sakpan. Pero Oy, ma'am oh. si misis na lang karon. Si misis na lang. Loyal. Loyal. Kung OBR si Bebe, OBR pud ba si si Kabit? Nadili. Unsa bay tawag kang Kabit? KBR man tawag sila daw. KBR? Oh. Si KBR. Kabit riders back ride. Kabit. Ha? Back ride. Back riders. Kabit Back Riders? Oh. Nga naman. Kabit man. Kabit. Nagloading ko ti. Official back ride. Oo. Pag kabit, KBR. Pag abal-abal ka, Oo. TBR. Pasabot temporary back ride. Sweeto kay binuhatan na nimo ba? Dili ba? Kasi mas importante sa isa ka rider, OBR o si Motmot? Si motor. Nga naman. Dili man nimo matawag og OBR ang imo ang back ride kung walay motor. Lagi sakto pud baya, di ba? Kay kung sa tawagan na naa kay OBR pero wala kay motor, lahi ang tawag. Unsa man? Unsa ba? Wala sa ko kabalo. Wala ko kabalo. Sunod ba nga basta riders ginalinyahan daw og mga babae? Amot nang. Depende siguro kay. Naman sa giuban babae nga. Galinyahan og laki. Dili ba? Naman nga. Bisag rider. Pag dili gwapo, di ka na nila linyahan. Unsa pa kapangit imong motor o gwapo ka nga rider linyahan magig kag bae. Sa ako lang na-observe sa Real talk gid kayo. to kay kamote god. Sunod ba nga ang mga OBR daw is ginahimo ninyong instant tapalodo sa inyong mga motmot? Sa ako dili kay ginatreat nako ang OBR as princess. Prinsesa gyud. Uy, sana ulo kayo. So kung naidala ako gigadala na. So kung nay backpack sa akong front nako isakay. So ikaw mostly gadala. Ako gyud ang gadala. Ikaw gadala. Kumusta man ang experience sa sigdala? Si Mrs. Daddy ka ba mo dala? Kabalo man. Sa relasyon. Sa relasyon o kabalo. Kabalo siya. Like, magano na ba? Dili man. Dili day. Okay. Sa kadagan grupo nga dapat or pwede nimo apilan nganong nag-riders man ka. Kung dili ka mapilog club, pwede kay mo man ang choice. Okay. Oh. Ako ni-appeal ko riders kay Gusto ka mo drive? Muslan sa Gusto ko. kay Indoro man gud. Oo. Kay once mo appeal ka riders na mag-iban club mo, mahasa yung riding skills. Okay. Like kuan kining for example, wala ka kabalo ang assign sa road. Oo. Info kanila. Mo po na akong munang Kung papiliun ka, ikaw ang muangkas or ikaw ang angkasan? Ako ang angkasan. Nga naman. Pwede po ako po ang mangkas. So Depende. mag-inangkasay. Mag-inangkasay ming duha. Mag-inangkasay. Lisod po para pahatas. Nakaangkas na ba ka sa kadula pa? Ay, oo. Kapila na ba? Pirmi? Murag taysa lang, lahi to. Ang last. Lahi sa motor ba? Sa motor. Oo, gani, ade. Lahi magyunahuna. Oo. Gani ng buntag, nag-angkas po ko. Sa motor. Sa motor ha. Sa motor ha. Sa motor ha. Sa motor. Bakit bang basta riders ginalinyahan og mga BB girls? Naiuban o unsa ba? Pagwapo siguro. Basin tungod sa helmet. Sa helmet? Sa motor. Sa motor. Dako bag kanang makatabang ba ang tsada og motor sa isa ka rider para maka OBR o maka BB girls unsa ba? Maybe 50% siguro. 50% ang kanindot sa motor. Oo. Ang itsura
Ambot Sa lang, rider, sa rider. ambot lang sa babae. Ambot lang kasabay kung mamili siya. Oo, mamili siya. Ako